Okay, Kaon ano? guys. Ato sudan guys, kinamunggayang tahong. Oh. Si kinamunggayang. Kanang piniritong Dragon. tilapia. Dragon. Linungag ng saging. Linungag na saging. Giprito nga dragon. Ay, yun nga dragon. Dragon. Reklamo sa tiyan. Tahong. Ay, tatay. Dili lagi na pwede ka-advertise. Magbayad sila. Anong ibutang magiging ng palit? Diyos me. Gutom kayo. Ikan ko sa binulan nga meeting sa among Suna. Suna dos. Ay, thank you dahil sa among pulok president. Tata gunhay. Kugihan na, gwapa pa yun. Wow. Sa among sisurer pod. Hi. Tingnan kung sisurer. Nudilin. Tantunyal gunhay. May dagko. Ay, unod. Yummy. Wow. Nanti mo kumasin? Nagtubig, JB. Tubig dahil. Dahil.
Thank you. Wow. Thank you. Busog kay ko. Kamahal.